Diana. Kwarta ng Malabo. Yan ako. Po. Kaya mo ko rin makuha. Hi guys. Manang andaw na itong taran. Diana po ko slayang pamunso. Kasi gas na lang ko na nabalhin. Bitaw guys, gahapon. Sa hapon, hapit pan sila promise sa Valencia. Nanza, pag ulit nila, yung iba na lamang ko. Kay, di lagi pwede og karang na ako rang sa mabiyahe. Harapan kong nanay. Manang sakay lang po sila sa danan. Adalton na lang gising-isi. Wa matug, linggara rin kataan eh. Mapadok-duwa tingalin eh. Bibi, do daw ate. Bibi. Ikaw ha? Hindi ka matug ha? Ay mga kagahi, di sa kakita. Kaya gagamit ka kamera agamay man, di ah. Ay mga kagahi, di araku. Di araku mga kagahi, ako matug. Kaya nagpalami-lami ko dami. Nagpatulong-tugnaw ko. Ay, ba nang manumbag man? Ay, ba nang manumbag man? Huh? Ha? Namang bibila ito na buaw na ka na. Lagi mi nga nang mas nanaylita. Kaling bata klaro mi. Tabian ni kaadyo mo kana spura mi. Na? Ising-isir pa kadun. Naglami itong tog na gabi eh. Wala siya maghilak-hilak. Unan siya guys, ligunan ni. Mulak kang nagalin ni siya. Murad na galing motor. Niyo. Yung katawa na ba? Kita ka silpon? Di makakita sa imong naong. Gamay man ang kamera ha. Di man na mawag ang silpon. Di ka kakita. Na. Bugno ra bagka magtutugnaw na siguro ni. What's up on my heart? Dogan bingo was his name. B-I-N-G-O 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 Uy! Katawa ka na ba? Uy, tag-up ni ka na dyan! Magpakailanman hindi magbabago ang sinisigaw. Uy, pwede mo ko may inahan. Nga na isang gusto hinawiran. Ha? Iyat ka jo? Doa kaglato dah. Uy, mga asawa. Ato duwa ay yung itlog sa inyong bana kay mapusa. Kadang lato-lato may duwa eh. Kita. Bu, magduwa siguro po ni rundong ni. Kagawa ni mong ka. Puhon na o pwede na ka ha. Karon di naman ka pwede. Tan-hour lamang ka no. Hindi ka ada magunis daw gumugusgan kaya maka pajuk. Kita ka? Opel ko na reguan, tournament. Nagpractice ako, practice. Karang mga bana rin yung nga pasaway. Agi lang itlog, pangkia. Yan ni alpurma. Kaya arong matagam, di lang pasaway. Labi ng mga parahabog. Pangkia, itlog. Yan na. Buwa naman ni piti-piti. Yan naman. Hila. Buwa naman ni piti-piti. Kalingaw di pa ng bantay bata di ay. Kalingaw di ng bantay bata. Alam mo na yan yung bata ah. Wala katugo na. Nga ko ato ko na. Magpakailanman hindi magbabago ang sinisigaw. Oh, di.
Di pa kamatog lagi na. Sige, laro. Di pa siya matog. Alak kang bata ka, di pa kamatog. Oh. Close, open. Wala ka ba ulit ginagkarag ko dyan? Close, open. Agijang nanay, tu amandad tus gawas. Agijang nanay. Luoy, magijang nanay. Papahuwa dyan sa itong ijang nanay. Kay agdangga, nagnget-nget, no? Sa gabi, patuga mong nanay itong gabi, ha? Adong gilakilak, ha? Lagi, di maglakilak, no? Maglakilak ka, di ka manghuran. Di ka manghuran, maglakilak ka. 1, 2, 3. Di ka ito nagkubgubri, ha? Kami tayo man ni. 1, 2, 3. Binaw. 1, 2, 3. Baby. 1, 2, 3. Tata, ganahan po do. 1, 2, 3. Ano sa ganahan? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Huwag mo ko siya natuhog dang. Wala siya matuhog. Bakod. Manungkab mo na sa ito. Manungkab. Wah, mandahagang sungkabo. Naglakaw man. Maluwa sa lamang ko. Ganun kayo nga rin, no? Marco Serena, no? Ay. Mabraglang wala. Pa, sabihin nga kahanap, tapos panglaw, Flor. Pa, sabihin nga panglaw na. Napuhon. Wala, may panglaw. Wala, ka Ato is kaya ta, Flor. Ugo. Ha? 16 ba? Pwede na. Live is kaya. Ato is kaya, Queen. Pwede na. Kasara ka kagabi, eh. Sarap ka. Sigarilyas at mani. Udah lagi. Duha ka buhok isang lingin. Sakto. Pwede na himuog na to. Hagtan. Yan na. Pangki. Ang ibig sa kayo, lumbakay tabi. Ter, maglumbakay ni ganito, pwede na doon. Sigarilyas at mani. Sitaw, bataw, patani. Ay, ang kulamit lang. Ulit. Ini pikir dengan nabi nabi itu mungkin di musik kali kita wah. Awet ulang, awet go. Suku man. Hanya mengikuti tiga. Untuk malu pizza. Awat apa ya apa ni ni. Ah. Kenapa kita biasa suka kan ini. Nagaya na sa pinungan. Angel mo sa na binadina. Sige lang nagbayot. Tabi. Masa naman awir lah, ada awir. Sekarang kan kita yang orang meseg mo pa na ito. Magkailan dyan. Magkailan dyan. Masuko lagi sila. Kuya ka nang nabutay. Babaganda na imong kuan na ras. Umo. Matukos ko ang guys merkado. Kay nakoy kuhaon nga kwarta. Na may ning hatag ni Flormi para sa isang pagpadoktor. Ang kuhaon karon. Kaya rong hanap ang ibilin ni Ja. Kay mahadlok ko magudhawad og kwarta kay basig mawa. Kay kuha nag-isa ay hingali patanan ko. Diyan ako guys, pero na ko uli. Adala mong nga naglakolaka ko kay Agila Porami, di raman po daris merkado. Dali ra ko. O hana na kwarta. Salamat ara sa kakabuutan, di lang mo kung mention sa
ngan kay makalas. Dahil ako nabalik doon sa merkado. Dari sa ila. Mao din magbayad dari doon sa merkado. Kaya mamalingki doon ra pud. Diyan na. Kwarta ng Malabo. Diyan nga ni ate. Kuan ako no. 27,000. Pero rai sobra dang. Sobra og 200. Ganda ko. Po. Kaya mo ko rin kuha. Thank you, te. Nakatira sa solution ta natin. Di lagi. Para ba ito sa pangupira? Para ba ito sa tabaw? Putik up. Muna na. Salamat. Salamat, tita. Salamat, te. Thank you. Thank you, tita. Nagpaborot mo. Dang. Kawin sa lang kayo. Kawin sa lang kayo. Dali ko dong. Mahal ko dong. Kaya sa mga amat. Di windy. Kaya ko nang latun ka. Nakisik-kisik. No. Mahal ko. Mahawid Salamat, ko kwarta. Ako nga namit king ko ka nagtimpla mo gugutmil. Kwarta gusto niya sa mahawid. Kaya pala ito tanduay ta. Ano to guys? Dara naman sa merkado. Dahil plur. Igo naman yung mga lakaw-lakaw. Siyang tapatag marizu.